Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa bag-ong Domingo na pod ngayang gihatag kanato. Magadol ka ta diha sa pagampo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ang tuburan sa grasya o kaluoy, Lord, o sa muang pagpaminaw si muang pulong. Ikaw, Ginoong Dios, mag-aabli sa mungunahon na kasing-kasing sa kamatuuran nga imong isabwag karong taknaa. Ikaw, O Dios, ang malipay sa tanan namong pagkabuhaton sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang teksto no nga tagaan natong pagtagad karong taknaa makita diya sa 2 Timothy 1:5-7. Okay? Related ya po ni siya sa ato ang pagpreparar no sa Christian Family Ministry. So kung inyong naobserbahan no si Pastor David tong naging Domingo nagwali siya mahitungod sa pamilya. Kay unsa ka importante gyud ang pagtudlo sa atong mga kabataan. Og ato na siyang follow-upan karong taknaan na pod og kung inyong tan-awon pod sa mensahe no sa prayer and fasting related gyapon siya sa family. So basically mura ni siya og kanang bombardment of kanang urgency unsa kanang unsa gyud ka importante ang pag matuto sa ato ang mga anak. So karong taknaa na napoy laing mensahe ang Ginoo para kanato mahitungod niya na. Okay, so Timothy 1:5-7. 2 Timothy 1:5-7. Sa nahinumdum ako sa lunsay nga pagtuo nga anaa kanimo, nga unang nagpuyo diha sa imong apuhan nga si Loida ug ang imong inahan nga si Eunice, ug nalukmay ako nga nausab kanimo. Tungod nini, gipahinumduman ko ikaw nga pasigahon mo ang hiyas sa Dios nga naa kanimo pinaagi sa pagpandong sa akong mga kamot. Kay ang Dios wala maghatag kanato sa espiritu sa kahadlok, kundili sa gahom o sa gugma o sa kabuutan. Mo kani ang mensahe ni Apostol Pablo sa iyahang anak sa pagtuo nga si Timothy, o matod pa sa history no kani usa ni siya sa pinaka last na nga letter or sulat ni Apostol Pablo kay ani nga panahon naa siya sa dungeon or prisuhan, ug naghulat na lang siya sa takna nga diin siya pagputlan og ulo ni Nero. No, kabalo man ta nga sa history nga kana si Nero usa ka brutal nga emperor sa Roma, o ang mga Kristohanon gyud no nag-experience og pait kayo nga kahimtang sa iyahang mga kamot. Og daghan og mga instruction si Paul kang Timothy ani no. Apan no ininipod nga time nga si Apostle Paul no ang dari po niya nakita kinsay tinuod nga magtutuo o kinsalan tong mga piki. Kaya diri kung imong susihon ang sinulat na ay mga kauban ni Paul sa buluhaton no nga nag-uban siya sa ministry niya, niabot ang panahon nga nanay bagyo, nanay pagsulay, og the moment nagikinahanglan na ni Paul ang ilang presensya, ang ilang panabang, na ipipila kanila, wala na ni nagpakita gugma og mas gipili nila ang ilang kagulingon ug ang kalibutan, o gimension dadto no usa gina daw na si Dimas. Apan si Paul no nga say comfort nga tinuod na ay mga tawo nga ni betray siya, apan lahi ni si Timothy. Dari sa na-encourage nga naa po day tinuod nga pagtuo si Timothy. Muna atong isgutan, no? Kay nga naman, muna siya ang hatagan natong panahon karon
nga kaning ginatawag nga legacy of sincere faith nga ang pagtuo ni Timothy, no, anay og nganong na hitabo na siya. Pero sa dili pa na matod pa sa libro ni George Barna, no, matod kaning Raising Spiritual Champions, o kani gi-survey ni siya, no, sa Christian school sa Arizona manggaling, no. O mga bata nga nag-confess nga sila Kristohanon, nga ang ilang kaliwat mga Christians lugar. Pero matod pa sa survey, 69% lang, tingali out of 1,000, 69% believe God exists and is all-knowing, all-powerful, perfect creator, ruler of the universe. 69%, no? Mga Christians ni sila, mga professing Christians ni sila, pero kung gisurvey mga kabataan mo ni ang come out sa survey. Og nagka-worst gini siya, no? Nagka-hinahinay og kaubos. Dayon sa another survey, 36% believe that as a sinner, only solution to the consequences of sin is to acknowledge your sin, ask God to forgive you through Jesus Christ, and rely on Him to save you from those consequences. Pila? 36%. Wala gid kabot og 50%. Katunga. Then 35% believe sin is real and significant, that we are all sinners by choice. Pilara? 35%. Remember, dili ni mga unbelievers ang gipang survey ani nga they profess themselves believers, Christians, but muni ang ni-come out. Wala na siya ingon nga gisurvey sa mga dalan-dalan lang nga random people. Sa eskwelahan ni, Christian school ni siya sa Amerika. 27% believe their most important reason for living is to do what God wants, God's will. Pila? 27% lang. Nagkagamay pa yun. 25% trust the Bible because they believe it is completely true and personally relevant to their life. 21% uphold that the Bible provides a complete and reliable understanding of right and wrong. No, ginaw ni muna. 21% na lang o 17% believe success is consistently doing what the Bible teaches. No, according to him, ni Barna, yang gisulat sa yang libro, no, nga parents in particular have a duty to focus on and invest in the development of their child's worldview. Kung imong tanawon ang worldview atong mga anak sa mga Kristohanon, professing Christians, nagkahanap na. Ang ilang panglantaw sa Dios, ang ilang panglantaw sa sala, ang ilang panglantaw sa ilang kagalingon, leaning na towards secular o worldly. Dili na kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Sumuna nga i-emphasize yun ni George Barna nga kaya mga ginikanan have a duty to focus on and invest in the development of their child's worldview, which is simply their decision-making filter for life. If parents do not fill that vacuum, other sources such as media, schools, and even child's peers will influence that worldview construction. Ang bata nagkadako, nag-learn sila, pero kung dili ta mo initiate mga ginikanan, giwarningan tadaan, kung dili na to i-fulfill ang atong role na ay laing mo fulfill ana. Si TikTok, si Facebook, si Instagram, si YouTube. Og ang mga ilahang mga classmate o uban pa.
Kung dili ta mo take over something or someone else will do the job in a negative way. The child's worldview will inevitably develop. The critical questions are, who will shape it? That worldview will be most forcefully and consistently proposed. So, alarming siya, pero naapay paglaom ang atong mga kabataan kung kita mga ginikanan mo fulfill sa atong mga duty. Okay, so karon ang atong isgutan, legacy of sincere faith. Muni atong gusto. Nga kung galing kwaon tas Ginoo, kwaon man gid ta niya, di na ugaling, mabot ang panahon na lang. Nga ang atong kinabuhi mo expire na. Ang atong gininhawa muhunong na. Ang pitik sa atong kasing-kasing, no more na. Unsa man nga legacy ang gusto nimong ibilin sa imuhang mga anak? Unsa ka ang imong kabilin? Tingali nangandam na ka og insurance. Nagpalit-palit na kag yuta, balay, ug uban pa, imo na sang gipag-eskwela. Okay man na. Pero mo bagid ka na ang pinaka-importante. So unsa gyud pinaka-importante nimo? Unsa man gyud ang imong gusto mahitabo sa imong anak? Unsa man imong panglantaw sa iya gyud sa tinuod lang? Klarohon na nato na karon kay basig ang imong panglantaw mo ni ma-professional ug diha ra taman ba mo man problema diha ra taman. Ang uban pakapi na lang kung mangalagad sa Ginoo, okay kung kana po okay ra pod. Ana-ana lang. No, dili na pwede. Kaya gitudlo sa pulong sa Ginoo nga isip usa ka Kristohanon nga ginikanan, ang atog yung ikabilin sa tong mga anak is the legacy of sincere faith. Ato nang isgutan. Muning idea. Pag matuto sa atong mga anak sa lungsayng pagtuo sa Dios o pagbansay kanila diha sa paghigugma o pag-alagad kaniya mao'y atong kabilin kanila. So mo kana ang main idea sa atong sermon karon. So pangutana ni ron, as parents, how to develop a legacy of sincere faith? Unsaon pag-develop ni? Ang Biblia adunay tubag ni ana. Una, lead your kids to trust Christ so that sincere faith dwells in them. Tudloan nato atong kabataan nga mosalig kang Kristo, aron ang kanang sincere faith magpabilin kanila. Now, we talk about Timothy. Si Timothy, background lang gamay. Si Timothy, usa na siya sa sinaligan ni Apostle Pablo. No? Si Timothy trained by Paul. O kana si Timothy, although batanon siya, pero nakita ni Paul ang iyang potential o bisan gali niya na nahimo siyang assistant ni Paul sa pagsulat sa mga libro sa New Testament. No? Although kabalota nga si Pablo gayud ang nagsulat, pero posible adunay dakong posibilidad nga gidictate ni Pablo si Pablo nagdictate, si Timothy gasulat. Assistant writer. Og sabton po nato nga kana si Timothy usa ka missionary, messenger, teacher, preacher, evangelist, na ang role ni Timothy. Pero dili na siya mahimo ni Timothy, nga dili siya inana kung walay tabang pod sa iyahang mga ginikanan. Ingon ni Paul sa 2 Timothy 1 verse 5, 2 Timothy na, dili ko malimtan ang imong matinud-anon nga pagtuo. Si Paul ani nga time na sa prisuhan, lonely, grabe kay kanabi taw ni mas yung tinggalin discourage kun dili posible na nga yang gibati kay nain ga traidor sa iya nga mga nagprofess nga Kristohanon. Pero si Timothy naghatan niyag comfort kay si Timothy sincere ang iyang pagtutinud-anay gayud ang pagtuo ni Timothy. O kani nga klase nga pagtuo kini genuine faith is unhypocritical, genuine,
kani nga tinuod nga pagtuo na gugma, wisdom in the scripture, without show of pretense. Usa man ang pretense, a claim made or implied, and especially one not supported by fact. Ang opposite man gud sa kaning ginatawag sincerity or tinuod, kana bitong hypocritical, kanang mura daw kana bitong mga aktor. Amo na nay maskara kay kana mga aktor once nga naa na sila sa stage, ila daw i-fulfill ang ilahang usa ilang karakter. So mag-wear silang mask. So, muna ilahang pagabuhaton. Pag human sa act, wala po, lahi na po. Usay gusto, kanang palahubog, okay. Kanang sulid nga tao, okay, may problema. So, maayo sila ana. So, naaday mga, kaning si Timothy genuine. Dili siya pakitang tao, tinud-anay ang iyang pagtuo. O dili siya ginatawag nga seasonal nga pagtuo nga murag dasig karon, murag sunod na pod ugma, murag ako na pod, murag paling-paling dili. Na prove ni Paul nga kani si Timothy ang iyang pagtuo tinud-anay. No, matod pagali no sa 1 Corinthians 4:17, mao kana ang hinungdan nga gisulatan ni Paul ang taga Korinto nga problematic kay nga simbahan, gipadala niya si Timothy. Kay kani si Timothy, genuine ang iyang pagtuo, tinud-anay iyang pagsalig sa Ginoo, kasaligan nga anak sa Dios. Imagine nimo na, Apostle Paul, ipadala si Timothy. No? Ang but pasabot ana nga inana lang gyud ang pagsalig ni Paul, inana ang iyang confidence ni Paul kang Timothy nga kana si Timothy kung mubuhat na siya sa buluhaton, sincero, tinud-anay, naigugma gyud sa Ginoo. So, gusto ta ni, di ba? Gusto ta mga ginikanan nga atong anak nga ay ginatawag nga sinserong pagtuo sa Dios. Ang pangutana sa imong kaugalingon. Sincere pabukahan na ang imong pagtuo or kuan lang karon lang ni kay Domingo man. Ugma, kumusta na ka na? Sunod adlaw. Kanang ikaw na lang usa. Kanang panahon nga nay problema, di agin makita kung sincero. So, if you want our kids to have that sincere faith nga lunsay pagtuo, tinud-anay nga pagtuo, kinahanglan sa kita naa sa ani. So, susiya sa ang imong kaugalingon, naa ba ka ko'y sincere faith diya sa Ginoo? Pero kung gusto, pero masabtan, usawa man ang sincere faith. Na ito look aspect of a sincere faith. Una, intellectual assent to the facts about Jesus. Walay sincere faith kung dili nimo masabtan ang kamaturan o ang mga pagtulunan mahitungod kang Hesus. Matod diya sa 1 Corinthians 1:23, apan kami nga among giwali mao ang Kristo nga gilansang sa krus. Sumuni ang ginabuhat ni Paul bisan asa siya moadto, ginawali niya kanunay ang cross ni Jesus, ang iyang pagkabanaw nga naman kay gusto ni Paul nga ang mga katawan muto kang Kristo, pero ang ato kani magong pagtuo kang Kristo kinahanglan aduna pay information, adunay kamatuoran nga masabtan kinsa si Jesus ug unsa iyang gibuhat. Mo na siya kinahanglan intellectual assent masabtan kinsa ang imong gituhan. Na dili ni sa kana bitong pagtuo nga tuo lang. Muna nga, kita nabi at ginatuhan nga wala na base sa kamatuoran. Pero nituo ta. Nga naman, na mga tao nga nagsulti si Moana niya, literally, hindi pa tinuod. Kasi napagatuo sa inyo dari kuan. Diwindi, manananggal, kapre, na ba na? White lady? Nalain ni tingog nga, kuan na to siya, wala na, tuan na gino. Nagdadulan itong gamay ko andad to. No, dili na mao ang kanang kay wala man nagbasihan, dili man nakamaturan ang atong gituan nga Kristo tinuod kay giprove na sa history, klaro daghan ng mga ebidensya nga kaning Kristo tinuod gayud namatay sa cross ug nabanhaw. So ikaduha,
agreeing to the truth about Jesus. Yes, nituon na, nanay mga kamaturan. O familiar man ta aning Apostles' Creed ba? No? Aning Apostles' Creed, gisummarize ang kamatuoran sa Biblia, no? At ato gining ginakumpisal. No, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. O kamoy sumpay. Kita ninyo, sunod stanza. 1, 2, 3, go. Amen. Now, we agree with this. Tinuod ni, ato ning gikumpisal. Pero tama na ba diri ang sincere faith? Nga naay knowledge, o ni-agree ka nga tinuod, maluwas na ba ang tao kung mo-agree, ani? Dili lang ba kita ang ni-agree, ani? Kabalo mo sa pailaing ni-agree, ani? Si Satanas, si Satan, ang devil. Ni-agree man po siya, ani? Nasa'y intellectual assent, ni-agree po siya, ani? Kaya klaro magyod sa history nga, tinuna, alang nang... So, kung ang imong una-una nga ang sincere faith is taman lang sa pag-agree sa kamaturan, di pa na mao. Kinanglan mula husta sa ikatulo. Trusting the truth of Jesus. Kinanglan mabot sa punto sa kinabuhi sa mga bata ubisan sa tua nga musalig sila. Kang Hesus nga way duha-duha ang isalig nila ang ilang kaugmaon, ang ilahang kaluwasan diha kang Hesus ug dili na musalig sa uban pang mga gisaligan kun dili kang Hesus lamang. Muna ni karon trusting the truth of Jesus. Muna ni karon gihingon sa Hebrehanon 1 and 2 may pagtuo kita kun hugot ng atong pagsalig. Musalig nga madawat nato ang atong gilauman ug bisan wala pa nato makita ang mga saad sa Dios. Na siguro nato nga madawat gayud nato kini sumuna ni karon. So nganong ga-invest man ta og doktrina. Nganong gawali man ta og Biblia. Nganong ato man gining gina tagaan og pagtagad. Kaya nga atong goal, nga ang mga kabataan aduna makabaton og kaalam, ug moagree sila nga kana si Kristo tinuod, ug mo'y gisulti sa Biblia, ug ang atog yung pag-ampo, nga mosalig gid sila sa Ginoo. Nga dili lang taman sa unahuna, daghan kaayo mga bata, no? Kabalo. Kato, Apostles' Creed, kabalo man ta ato. Puro luwas ba sila? Dili lamang gutaman sa naibalo. Ang pangutan, nisalig ba sila? Niabot ba sa punto nga, naingon sila kagulingon, dili na ako, kung dili si Kristo na. Now, ang pangutana, kani ba nga klase nga pagtuoy, kani ikatulo, makaya ba ni kung kita-kita ra? Kaya ba ni mo ni? Naakwa ni. Naana ni sa kwadaan. Sortihan ti ka, dili. Roma 8:7 and 8. Busa ang pangunahuna nga naa sa unod batok sa Dios kaysa balaod sa Dios wala kini mailalom. Gani kini dili gayud mahimo kadtong anaa sa unod dili makapahimot sa Dios. So kaning pagtuo nga muhatod sa pagsalig sa kang Kristo nga ingon nga Dios og maluluwas nga mupailalom sa iyang pagbuot naturally dili na naa sa tao saltian tika. Wala na tao ang atong mga anak nga nanay inana nga klase nga pagtuo sa Dios. Ikaw, ako, wala na tao natural nga naana na sa daan. Mo nang rason nganong na makita nimo
Nagbuhat ano na mga pagpakasala, pagbuhat unsay dili maayo sa tubangan sa Ginoo, nagtaka pata. Naana nga kaninang pagtuo nga pagsalig pagpailalom sa kabuton sa Ginoo, dili na natural nato. Muna kay dili man sa natural, kung walay pagtuo, dili gayud makapahimuot sa Ginoo. Remember, no? Dili makapahimuot katong mga tao nga naa sa unod sa iyang flesh, sa iyang sinful flesh. Dili makapahimuot sa Ginoo nga naman. Kay walay pagtuo, wala na siya. Daghan bright, daghan naka-memorize sa bersikulo sa Bible, basig nanguna tayo naka-memorize sa akong batag John 3:16. Luwas na ni. No. Kinanglan mag-ampo ta sa Ginoo nga kanang John 3:16 muhatod na siya nga musalig gid siya sa Ginoo. Pero naturally kana nga pagtuo wala na sa tuwa. Mo nang rason nga bisan pa no nga ang buhat sa kapag kana bitong doing good works di gyapon sa makaluwas. Kay ngano man kana ba nga pagtuo? Kana bang pagbuhat sa maayong buhat sa natural state sa tao? Gikan ba na siya sa pagtuo? Gikan ba na siya sa kasing-kasing nga nahigugma sa Dios? Gikan ba na sa kasing-kasing nga nagsalig sa Dios or gibuhat na niya for himself to please people? Tigyapon. So wala gid ta ani. Muna nga ginong ginatudlo ang kamaturan. Ang goal nga atong mga kabataan mosalig sa Ginoo, mogpailalom sa kabuton sa Ginoo. Bisan si Apostol Pablo, si Apostol Pablo, no? Iyang gi-describe nga bisan siya Parisiyo, bisan siya leader sa church, under siya sa scholar. Tingali si Apostol Pablo nagdako og Sunday school. Leader o kansa youth leader, nahimo siyang youth pastor, nahimo siyang pero dili gyapon kana ang makagarantiya nga ang kaning pagtuo, saving faith or sincere faith anaa kanimo. Matod pa ni Apostol Pablo, kaniadto ako siyang gipasipad-an. No mo ni ang binuhatan, gi-recall ni Paul ang iyang binuhatan kaniadto sa wala pa siya diha sa Ginoo. Gilutos o gibugal-bugalan apan ang Dios naluoy kanako kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubo sa atong Ginoo ang iyang naghingaping grasya. Grasya is undeserved favor. Nga ni kanako ug usayang gi-testify, gihatagan ako niya o unsa pagtuo ug gugma diha kang Kristo. So kaning pagtuo nga muhatod sa pagsalig kang Kristo, mapailalom siyang pagbuot aron maluwas ang usa ka tawo, hinatag ni. Klaro ba? Dili ni siya native sa imuha. Dili ni siya natural sa atoa. Hinatag ni siya. Grasya ni siya. Ug si Apostol Pablo, bright nga tao, na-memorize niya ang tingali 5 books of the Old Testament kang Moses, pero wag yapon to. Siya naluwas ato. Naluwas siya sa panahon nga gibubuan siya sa grasya sa Dios o gihatagan siya pagtuo diha o gugma diha kang Kristo Jesus. Bisan atong love, ang atong longing, ang atong desire to obey Christ, it's an act of faith or grace of God sa tuang kinabuhi. Ihatagan ta. O kari karon nga pagtuo, ngano man na siya nga naataana. Kay gi-describe po sa Romans 8:9, apan kamo wala diha sa unod kun dili ana sa espiritu, referring to the Christians, gisalatan ni Paul, mga Kristiyanon, kung tinuod nga na ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo, ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo. O sa gali, dili iyaha. Oy, mo din isang rason.
na naatay pagtuo nga sincero, lunsang pagtuo, saving faith, kay gipuy-an ta sa Holy Spirit. Kung wala ang Holy Spirit nga ni sulod sa atong kasing-kasing, kung wala ang Holy Spirit nga ni usab sa atong kasing-kasing, wala ning ginatawag nga saving faith or sincere faith. So, muna ang rason nganong ang pagtuo, grasya sa Dios. Kaluwasan, grasya sa Dios. Kay dili ta maluwas kung wala na siya. Klaro ba na? I hope klaro na siya. Now, 2 Timothy 1:5, o kaning lunsayng pagtuo nga makaluwas, pagtuo nga mo pailalom sa pagbuot kang Hesus. Muna ning ingon ni Apostol Pablo na sa nahimdum ako sa lunsay pagtuo nga naa kanimo, referring to Timothy, nga unang nagpuyo diha sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice, ug nalukmay ako nga nausab kanimo. Nagpuyo. Kabulo mo sa ning word nga nagpuyo? Take up precedence. Kami, akong papa, taga-Dipulog mo daw na siya. Tinuod, taga-Dipulog yun. Di gada daw, sure gina. Pero, sundalo wala siya, naasahan siya sa patag. Dito, nakita niya akong inahan, nga si Maria. Og nipuyo sa patag, og muna na karon ang ilang permanent address, Zone 7, Patag, Camp Evangelista, Cagayan de Oro City. Dili gina siya natao sa Cagayan de Oro. Taga-Dipulog na. So, ni-take up precedence. So, muna ni siya ang atong pagtuo. Naatay pagtuo kay nainipuyo sa tuwa kinsa ang Holy Spirit. Muna siyang but pasabot to make one's home ug wala na ni siya plano nga mobiya. So once ganan ang Holy Spirit sa usa ka tawo, gipuy-an na siya, niresulta din na siya pagtuo. Mura man guna siya kani mo may ni sa kanitong regeneration or being born again, made alive. Mo na siyang but pasabot ana. Okay? Sa diyang Holy Spirit ni puyo sa usa ka tawo kay nadunggan ang maayong balita og ang maayong balita ang Holy Spirit pod giusab ang kasing-kasing sa tao ug nipuyo siya ang kasing-kasing nga tiga karon iya nang gihimong kasing-kasing nga humok ug ang unang remember di ba mga ginikanan nganong pahilakon sa doktor ang bata nga na tao aron pag ginawa of course timaan nga kani bata buhi alive siya nihilak. So the first cry of a person being born again in the kingdom of God through the power of the Holy Spirit is faith, trust, repentance. Mupailalom. So muna siya ang bunga, muna siya ang result when the Holy Spirit take up the residence sa ato ang kasing-kasing. So muna siyang nitabo nga nituo ta. Now, matod pa ni Hodges, the woman's duty is to give a child a home of faith, to faith, a home in the child. To faith, a home in the child. Bumanit itong gusto mga ginikanan, nga dili lang, mabright ang atong mga bata. Kasi malipay na kay tanong na kay Morris, grabe, kung bata ba, guwana ba, 100 ka bersikulo. I hope dili lang tataman diha. Kinahanglan atog yung tanawon ng atong bata ni salig ba ni Ginoo? Nausab ba ni siya? O na bright lang ni siya tungod kay naay Jollibee paghuman. Munang paspas kay memorize. So, nay mga pangutana. Paspasan ako ni. When is the best time to teach our kids about God? Kamusta man yun? Si
Eunice, atong tunan si Loida o si Eunice, yun sa nila pag-teach si Timothy ha. Ang pulong sa Ginoo. 1 Timothy 3:15. Nga sukad sa imong pagkabata, I think 1 or 2 Timothy. Sukad sa imong pagkabata. So wala na naghulat si Lola Loida o si Mama Eunice nga modako si Timothy aron aya nila tudluan og kuan pagsangkap. Ayaw nagulat nga. Ay, okay mo, sa imong good. Ay, bata, muni kasabot. Pag sure ikaw ba dahil magpasabot? Ang imong trabaho, mutudlo. Ang pagpasabot, ang kanang pagtuo sa Holy Spirit. Ang ato lang yun is, di lang kita gusto, gi-underestimate na to ang atong kabataan nga makasabot. So, sukad pa sa imong pagkabata. So, karo pa gi-testify ni Apostle Paul nga kani si Lola o si Mama nagtandem ang duha, kay naningurado sila nga si Timothy dili lang ma-bright sa doktrina sa Biblia, kundi gid muhatod sa pagsalig kang Hesus. Wala na sila nahulat nga kani si Timothy mahimong teenager, gisugdan matod pagali sa laing translation from infancy. Sunod. Kanya, na-quote ani. Better than having children bear your name. Mga to lang yung gusto, dili lang kay realista. Unsa ba ng mga apelido diha nga proud kita mo nang gusto kong lalaki para at least na imusunod sa akong apelido. Nanam po ko'y Zanro, Joe. Realista. O at least na naimukan sa kuan. Pero dili lang taman diha. Ang atong yung goal nga ang atong mga kabataan is to have your children bear Christ's name. Nga sila mo adto, nga dili sila mailan nga kani mga realista gani. Dili mo adto sila muning anak sa Ginoo. Munang Kristohanon. Nahimong positive nga impact diha sa ilahang pagtrabaho. Asa sila gibutang sa Ginoo. Kay na testify nga ang ilahang pagtuo tinud-anay. Okay. What is the best tool for teaching our children? Kanibang mga sa Amazon, nasa Shopee, ato kada to sa National Bookstore, naghanda to. Pero ang ato magong gisgutan dari ang pinaka-best. Wala na laing gigamit ni Lola Loida o ni Mama Eunice. Sukad sa imong pagkabata, nakahibalo ikaw sa balaang kasulatan. Balaang kasulatan, Biblia mismo ang ilang tudlo sa ilang sa iyang anak. Sa iyang apo. Okay? Balaang kasulatan. No muna nga sa 2 Timothy 3:16 to 17, 2 Timothy dito, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios, mapuslanon. Mo agre ba kita ni or kulang ni ang Biblia? Murag bitin ang Biblia ba? Bitin. Kung kinahanglan kitag mga katong best life now, katong mga how to increase the uban pa. Sufficiente na ang Biblia. Ang tibok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo. Remember this, pagtudlo alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios. Ato lang i-translate ani, aron ang kabataan sa Dios mahimong hingpit, sangkap alang sa tanang maayong buhat. Kausama ko magsugod, infancy. Tanaw ni mo nag-kid central, kausama na nagsugod. 2, toddler, sa itawag na sa kilid, pila edad na. Tickles, gitikon sila. Day. Cuties day. Pila edad 2 to 4, infancy. Sugda na. Pagkahuman, medyo mature na siya, napagyudya. Basta usa to kami 5 to tickles. Pag humana pag itong transformer, sige ay
Okay na. Nanas G ka. Ya, ikaw ginikanan. Unsa may imong ginabuhat? Ato bang i-fulfill ang atong role nga ginadala gyud sila? Sige pangamay si sabi na Risa na join. Pero ato bang gi-fulfill ang atong role? No, na mga panahon no, si Emira one time amo na siyang gipaadto sa kanang murag kanang common ba nga murag tutor. Grabe mga gani kana na tumuhatod, muhulat, balag init. Kailang una ang bata gid baka kabalog in English, kabalog mathematics. Muantos gid sila ba? Pero dari sa simbahan na makatay na pag-antos. Nga mahulat. Kung nga saba no, pero mo manguna ingon sa Biblia god. Muantos ta. Usa man gid gusto na to, maayo mo in English, maayo. Pasulat to ignon ni sa ilang relasyon kang Kristo. Sigurado ba ta nga na sila relasyon nga mo na pinaka-essential. Okay? Og tudluan masintuan nata sa balay tudluan gyud. Usay gamiton balaang kasulatan mo nang balik na po ko. Nga nagpatulog tukod tag building na to kay dato i-train ng mga ginikanan, mga mama, papa, auntie, uncle. Adto na to. Sige, ingon, enroll na mo ani. Enroll ta kay tuluan mo sa pag-share sa gospel. Enroll ta dani kay tuluan mo pag-understand ani church. Usaon pag-involve sa ministry. Ay, ka-busy. Usa man po yung matudlo sa mga kabataan kung ang atong una-una permanente busy. Proverbs sa Jewish, one mother achieves more than 100 teachers. Grabe na nga Proverbs na. I agree with this. One mother. Kung ikaw lang yun mo take sa imong role as a mother, sa imong kids, sa imong anak, dako kay kag impact yun sa tinuod lang. O testify yung ka na sa akong inahan. No? O kabalo man tanong nga, ang bata, dili raman na, magtinabangay mangod ta. Dili man guna siya ingon nga usala, mama lang, pero at least, kung ang mama gyud mo take pud sa role niya, iyang i-fulfill iyang responsibility, dako gyud ma-achieve. Mas kanang gyud ba kanang grasahan gyud sa Ginoo kaning saving faith or sincere faith mapasa gyud siya sa mga kabataan. Why teach the scriptures to our kids? Nganong scriptures man gyud? Nganong di man lain uban pa? Tungod kay aron sa atong goal. Sukad sa imong pagkabata nakahibalo ikaw sa balaang kasulatan kay muning goal ni Lula, Loida o ni Mama Eunice. Nga tako sa pagtulo kanimo ngadto sa kaluwasan. Sa pagtuo kang Kristo mo na atong goal, mo na atong pagampo mo na atong pangaliya nga di lang sila mo bright dili anong mo ato itulo kay si ang pulong sa Ginoo kay dili lang kay panahon ma-discourage na sila'y maduulan. Panahon nga malibog sila at least na ay Biblia nga ilahang mugayad sila. Panahon nga wa sila kabalo silang buhaton. Yes, muna ang ato yung pagampo. Pero labaw sa tanan, kaluwasan ang atong goal. Maluwas gid sila. Maluwas gid sila. Ayaw yung undang. Isilsil gayud silang alimpatakan nga ang kaluwasan maangkon lang gyud diha kang Hesus mo gina ibalik-balik kay ngano gali sa Romans 10:17 busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug sa pagpamati pinagi sa pulong ni Hesus. Repetition, pamati, itudlo, ayaw give up. Parents, give your children guidance and inspiration from God's Word with wisdom and compassion. Teach them how to love the Lord. Bugay na pinakanindot. Teach them, dili lang kay diskarte yung saon. Sa mga diploma or diskarte. Nahan kay mga debate, ana. Ang importante, teach them how to love the Lord. And it will make difference sa ilahang pagkinabuhi. The Holy Spirit sovereignly changes the hearts of our child, thus sincere faith dwells upon hearing and hearing the gospel of God.
What can we do as parents? Wala na siya, no? Disciple our kids to exercise sincere faith. So, dili lang kay nisalig na sila, ang ato pag yung goal nga mulahos pag yun sa pikas nga sila mualagad sa Ginoo. Sila ang ilang paghigugma sa Ginoo mo resulta pod sa paghigugma sa ilang isig katao nga exercise nila ang ilang sincere faith o pinaagay sa pagbuhat sa matarong. Muning ingon ni Paul pod no sa verse 6, tungod nini gipahinumduman ko ikaw nga pasigahon mo ang hiyas sa Dios nga naa kanimo pinaagi sa pagpandong sa akong mga kabot. Pasigahon, unsa man ang but pasigahon? But pasabot ana. The idea of one's fully implementing power, fanning the flame makes it stronger, brighter, and hotter. Makarelate katong hilig og sugba. Tong sugba, di ba? Makutinto ba kakoy nanay gamay nga kuan? Okay na makaluto na nagkuan oy. 5 ka kilo nga isda nya. Kamay pa kay siga. Ay mong buhato na imo ginang paypayon hantod mo kuyanap ang baga para pag ganang butangan ng tambok o isda na baso-aso luto gid siya. Di ta makutinto gamay nga siga lang. Uy, disalig na. Uy, okay na ni. Bites na. No. Mupuno ta atong concept. Once kita na nato ngayon, pagsali akong bata. Nanay obedience. Tabangan. I-assist. Encourage. Go. Make it hotter and better and brighter. So, ingon po dari ni John MacArthur. Gamay na lang pagkantos mga ginikanan ay kabalaka. Taas-taas gini. Divine giftedness is to be continually rekindled. Padayon na siya. Ayaw gundag paypay. Nanay baga, nakita niyo mo yung bata na nagbaga na. Paypay. Hala, paypay. No, sa man pagpaypay. Muna nga i-assist, tabangan. No? In order that Christ may fully work out His will for us and through us, the very fact that we have giftedness from God demands its full and constant use. And the fact that every believer has a divinely bestowed gift means that every believer, kitang tanan, apil mga kabataan nga nito sa Ginoo, napo na sila'y gasa, has a divinely equipped ministry. Muna nga, sa dihang na sense na mo, uy, murag nindot-nindot, may nagtingog ni si Mirmir di, fan the flame, patindog minti, balag, bro, budyo kolba, ako pa yung nakolbaan siya, bro, sige lang, kanta diya, karong kwan, Resurrection Sunday, ako na po ipakanta. Paghuman sa akong message, siya na po, tanding ming duha, ay lima. Fan the flame, mintras ko na, paypayan. Ano, ayaw, sige, paypayan. Kaya para, kuhan yun, luto yun kayo. Ana na siya. Ano, muna nga sa 2 Timothy 1:7, kay ang Dios wala maghatag ka nato og espiritu sa kahadlok or katapulan. Ita magtinapulan ng tao mga ginikanan, para paypay. O encourage po nato itong mga anak ko, makita na nato nga nasa potential diha sa paypayan. Kay aron sila na ay gahom, wala na, kay ang Dios wala maghatag ka nato sa espiritu sa kahadlok o dili sa gahom o sa gugma o sa kabuutan. Okay? So, discipling our kids to exercise their faith through spiritual discipline and using their gifts as service to God. So, encourage them to fan the flame. Muna gibuhat ni Paul kang Timothy. So, ang pagmatuto sa atong mga anak sa lunsay pagtuo sa Dios o pagbansay kanila diha sa paghigugma, pag-alagad kaniya, mao'y atong kabilin kanila. So, nakoy i-play sa nga video, nakita na ni siya no, sa tong second night sa prayer and fasting, but I will also play it again no, as a reminder for all of us na kita mga ginikanan, we really have to grabe, excited? To play, no, to understand our role, no, sharing the gospel to our kids. Okay, play. Hey, good evening everyone. I am Marvin Joe Realista with my daughter.
And what's your age? 6. 6 years old. Yes. I'm here to ask her question regarding the truth of the gospel. And Amira, are you ready? Okay, the first question, Amira, that I will ask you is, who is God? God is our creator and savior, Creator. And what else do you know about God? He is also, righteous and just. and Mir, since God is righteous and just, and we are created by Him, do you think that He is happy when people do sin? No. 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 Mir, as a creation of God, do you deserve heaven? No. Why do you think that you do not deserve heaven? Because it is still bad. Steal and you lie, and that is a Sin. sin. I also die. Now, what would God do to a liar and a sinner just like you and all other people? God punishes us. We go to hell and we will save us. Hell and death. Okay. Okay. That's terrifying. Are you scared of hell? Yeah. I'm imagining it. It's so scary. Now, that's the reality where, no. But do you remember that God is also loving and gracious? God made a way for us to be with Him. And God has a solution for us to be saved. What do you think God did so that we can be saved? By sending His Son Jesus to die at the cross. Jesus took our sins. Yes. So Jesus took our sins. And as a sinner, what does God wants us to do so that we can be saved? We can be with Him in heaven. Trusting Jesus and trusting Him. Trusting Jesus and trusting Him. No. So would you pray with me? You repeat the prayer with me. Would you like to commit your life to Christ right now? And receive His free gift of eternal life through prayer? Yeah. Yeah. God, God, you are my Creator God, you are my creator and Lord, and Lord, and I am and I a sinner am a sinner who deserves who deserves your punishment your punishment. because you are just Because you are just and righteous. and righteous. I believe in Jesus I believe in Jesus that you sent and sent to die on the cross the cross to pay the penalty to pay the penalty of my sins. of my sins. I commit my life to you. I commit my life to you. I commit my life to Jesus I commit my life to as Jesus my Lord and Savior. as my Lord and Savior. Help me to live Help me to live a righteous life a righteous life for your glory for your glory and honor. and honor. In Jesus' name, In Jesus' name, Amen. amen.